A few moments later. Hi guys! Good morning! Good morning, Kimi Kimi! Good morning! Good morning, baby Kimi up! Hapit na naman yung school ng among baby Kim Kim, guys. Puho, hapit na naman yung school. Hindi ka 14. Mapay pagmata. Mapay pagmata sa among baby Kim Kim, ha? Silpon? Sa kalubat na ng silpon. Tumuato na ko karon, ha? Ang cellphone. Kapag i-charge. Hello, bat. So, kanong tatad, guys, mapahatid ako papagabril. Okay, mahatid ako Baby Dalton. Ma, kato galing isang... May paadyo na isang buhok, guys, kaya hanahin ako. Hindi, yung isang, yung katong isa lang butang niya kin ka ng stick. Nanay ko. Tampot lagi mong hair, ha? Tama. Hanin putlan isang buhok, guys. O hapit na isang klase. Haga, putlan na gamay. Kaya arang ng taasan, ah. Lagi zaman nung buhok mo ining tambak. Kilay o pilak. Mo'y nanambak. Ma'am, Nanambak ang pinag-sinok. Ha? Charge pa man, lupat pa man eh. Uy, di man na bajabas dari. Uy, di bajabas guys ya. Dang papagabril. Uy, humot lutong. Pada tunis ato yung timananan. Dadto rin sa ubus guys. Dato bita sa amang ipanghuaan. Kung naglugway mis kabaw. Di ha? Uy, balik din papagabril. Wala naman ko kaaban o balik. Lotong. Mani pa. Sa tanaris atong morning akabuntagon. Sa tanaris atong palibot. Wow, salamat ka jo Lord sa laing adlaw, laing kabuntagan sa mga kinabuhi. Hain man ag-adlaw guys, mara magdeum hani ba? Maglainin ag palibot. Bitaw. Oy, ano ka mga kaalagaan. Good morning, mga chicken. Ako bati ka un, iniligay lain nga grupo diha. Dadto, lain pud nga grupo. Mga bag-utong nilansad. Kato guys, tawagang matoy ang isang piso. Ang dari, mga dudag ko. Halaga na mga galong ng kalamukat. Umuwi agas guys, ang kalamukat. In taon, tas pilan. Uy, di naman live. Sikwa. Duha dari ka sikwa pa. Yung nilaw, oy. Bigas puti, nga tingnan na. Aw. Majo. Ya, dakto na pa rin pa diri ah. Ipani, kay managto ning majo. Haman. Ano ba? Ngari ay. Oo, di apo di ay guys. Uy, arang kadami naman ito. Sikwa. Sumagdako dadto sa mga agas kanang utanon. Bago makaon ko dani sila. Handadun guys eh. Sikwa. Pupuon. Yan man mo po guys, sikwa. Ano naman to? Ay, pa man papagabril. Maso yung taon, kaya isang gidad ang silas na nagsikwa. Pakuan man po ni guys, sa mga kanabitang high blood mo ni siya ipakain. Uy! Wala, di ara ka na pidaghang guys ya. Di ara pidaghang bunga. Salamat ka. Ado, di apod. Pari, ang pari. Kapan po da, kaya ako madiyo. Uy, salamat ka. Ado, daghan po. Uy, di naglubog. Tinuba naman eh. Uy, kasayang bahala. Ang laki anak ka na tinub-tinuban. At alam niyo pagwangan ah. Kaya nga, uy, tumbanan. Tinuban. Nililis ako dahil kubasak guys. Napan mga bunga dani. Kaso lagi. Mananzal na ladya na. Uy, dapre. Dahon kaya ang inita ka ajo panahon. Nambunan ni namo kaya ang inita ka ajo. Yeah. May bunga na guys. Basa. Isa. Ya. Napod. Duha. Uy, aksyon na nagkut-kut. Ya, di na sa kajo as in arang kay wahi naman yung mga bunga ha. Kaya bunga naman is init. Ha? Mas init. Uy, di po nilok-lok. Umurag heart. Guys. Sa jud po ni mapaabot ko hon. Ang heart na. Sa napato isa dani. Gab, gab. Ipo po ni mo katong isa dari. Uy, hala luod za. Nakuan man. Hala na daot. Luoy laman. Kut-kut. Ha? Ikatiwas na naman lang kut-kut. Hanahan ang mga kuan na na.
ilaga buti nagkit-kit dito. Ngayon naman guys, nabuhi ang taon na rin itong karlan. Namira ba ng karlana? Ay, purple lagi sang unod. Ngunod lang ipod. Manja. Apa to dari? Apa to bunga dari guys? Ikarang kita bukan bunga dari. Oh, ira. Naghinog na guys. Mori pa ta. Pagod ay tagsa. Kuan laman, marang hajag na. Kuan kaya arang ini talagi dari. Marang sunog. Gagawin dahon sa basa na. Sa nga di ba grabe maning ka labong kaadyo. Labeng. So, magsikwa guys. Nagsipa dari pa mo nga. Oh, ang daming bunga ang sikwa. Ano naghanap utipid? Nalangat-kat. Kaman to dahil daki-daki. So, naidaghan guys. Anihinon. Wala po, daghan ang nagbunga darig sikwa pa di Hala. Yeah guys, yung lukluk sa tangad. Uy, parising din mo. Partner na daan ka nilukluk sa tangad. Pod. Uy, hindi po itlog. Ay, bagaw rabi ay, sangit. Hindi ko na po itlog. Kada sangagi. Uy, daghan malig sikwa na. Hapon yung pupuon pa dir. Ang hiya, pagilas nanay. Ubus. Hey guys. Ano lang, manapad sila makuan. Huwag ako isa kabuok. Dito silas. Parang kubasa. May ipare sa kubasa. Hindi naman nakabukang harap mo. Tulo. Ila rin ko dito ubos. Isawi. Nuudin. Tagsa tang tulo. Tagsa na laman yung tulo guys. Amo rin isa. Kaya mandari na pa dito. Papres ko nung. Puro po ko dito. Kaya po na yung dito ubos. Ni isa. Tagsa ragod. Yes no. Hindi naman guys. Ana. Nag-harvest ng tao. Nag-person. Hindi na blessing gikan sa kay tasan. Salamat ka do Lord. Basta magkugi ka dyan tagpanan naman. Ka dyan tay maani. Salamat ka agi. A few moments later. Hello mga tiyo mga tiya. Di mis gawas. Dalton. Kamagpagawas si Bibi. Hagi butangan dari og. Kari dia. Daras isahang daghan karo di mabasag isang sanina. Karang si laway-laway. Anda na pag isang Kus bibi maglaway-laway na maghapit na sila na mag-ipon. Ton hapit na mong giti bagi mong ipon ton. Kakib-kib na kag at ngaw wala. Naputol ko dito magkib-kiban. No, hapit na ko magkib-kib og at ngaw. Hapit na ko mag-ipon. Kay nagsige na ko laway-laway. Dari bis gawas ko mangita mig iring. Mangita tag iring kay among isugba ito. Natiaw ba dyan dia? Tiaw ba dyan? Gusto maganahan man sa dara maglulantaw. Ito guys, nairing dad to Nice na ang mga buwak. Ang shush, nakmuli din taon po. Ito, iring pa, lubog-lubog, magpainit. Ming! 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 Meow! Ming Ming! Tay Ming Ming dito. Tay kat. Bulyaga. Bulyaga. Natug dari bi. Tahu sa kasaba. Grabe inita. Buntag pa gani. Alas 9 piyag. Grabe nang inita ka ajo dari. Arang biti-biti na sa init. Grabe ka sang inita. Ngadong baragong. Grabe inita dari oy. Delikados mga heblaron. Magsuroy-suroy na ron kay na tumba na kalitan ng dapling nga grabe inita. Daramis iton nagkahangin-hangin, nagatang mis manok nga magsuroy-suroy. Kay dalahan mas doon ito maglantaw-lantaw. Nang butangan dari ang luklukan karong aglaway dari sa lampin. Kuan, nasi sa sanina. Arong di mo kon sa sanina aglaway. Wish no? Mga tiyo nyo. Ano na siya kala katonton. Kang kara katonton. Grabe inita. Uy, nga na yung suot guys. Diblis kay grabe yung iga nga. Magbasa ka mo na yung likod. Putodyon ko basta magbasa ang likod. Binag, sanina nga ka ng
t-shirt na mau madhan kong singa sa likod. Impas gyud ang hotoy. Dong na man nga ni hang suo guys, mas liblis. Kay madud ang singot di wasat ang likod ba mama. Di mo madhag singot siya ya, basta nga isuot. Ano? Ay, bakit? Anong nangyari dong? Anong nangyari? Ang batang kaya ka doon. Ay, siya gipangita di mo. Ay, siya gipangita. Soso? Soso? Agkulot tanawag kulot ninjo. Nanuwangki na, agsugod. Mawaghang kulot, nanuwangki nagsugod. Das kilid, das tanga, na si kakilid na. Nanuwangki na, mura na super saiyan. Super saiyan, Sanggoku! Woo! Wala ka Sanggoku, bi. Nanuwangki na yung buhok. Halaga dun. Aglaway. Na, sila yung tubod ng laway. Ngipon naman ka ni. Yes. Si nanay nindog ni Bibi. Limbag man gani ha. Dugang nanay. Ganahan mas iton-iton ay mugakas nila matuog. Dugang nanay. Ay, suso na po na eh. Ay, suso na po. Bogra na balik na eh. Bogra na balik. Lirat ang mata. Membuhat tayo sa mata. Nanay. Lula. Ay, ano man? Lula. Si Lula na, si Inka. Lula suti. Tuog man sa gaksin. To, nila. Daras na ito. Lula suti. Lula. Sama ka nga. Ay, kuno ay. Pastila, nakalimot ko. Nakalimot ko. Ay, Ginoo, nakalimot ko, Lola. Oh, Lula ko puti. Yung tanda ko nimo. Ha? Yung tanda ko nimo, kay gimingaw ko nimo. Ha? Gimingaw ko nimo. Dato. Minaw ang tawag pa siya. Gimingaw ko nimo dato. Ha? Oh, no. Story na. Pwede bang kami? Ha? Gimingaw ka? Simod. Nanay? Ah, simod. Ang simod ang tubo-tubo man. Para na to. Tera, dadi. Kami kinamangurang apo. Diyan napay aho. Kaduha. Napay ka reverse nasbugan. Hipi, pahipi. Nagpahipi pa ng Iza. Ako. Tingmata ni Zeron. Ni Zeron, tingmata na.